Sumoto, nga for the past days, constant na among communication ni BJ. Official naman good me. Shocking, di ba? Gikapoy na kog pa-hard to get maong gitanduan na ko. Ang dili na lang ko magsaba og kanus ato. Basta kay kami na. Kay para sa kuha, pareho man may gipang bate. So why not give it a try? And sa giingon pang BJ nga, charm, di man eh. President Marcos once said, I don't believe in courtship. It's a waste of time. If I love the person, I will tell her right away. But for you, I will make an exemption. Just love me now, and I will court you forever. Di ka malikian. Mao daw na iyang favorite nga love quote. I-google dyan ako na kay murag nagkarambol to iyang paglitok sa mga words. Maong bali na kong katawa kay wala man noon na ako nagets. Ako siyang gingnan na, Hoy BJ, basi nakalimot ka, ako si Charm, dili si Imelda. Mitabag si BJ nga, basta kay kursonada jud kay kunimo. Ayaw na lang gud ko balibare. Kung wala lang jud ko'y gibati para aning lakiha, murag mao jud siguro ni unang mabastad. Mapapahajud pinakalit. Nagka-aggressive na jud siya. Huwag ako siyang gingnan na wala na ba ko'y laing choice? Ito bag siya nga. Ako imuhang choice. Grabe. Mura jog logi kay siya na ko eh. Ang gid bi amig nawong ni John Lloyd. Ito bag ko nga. Oh, lagi. Pareha-pareha bitaw mo. Pero katong John Lloyd nga sobraan sa paracetamol. Moto nga na-realize pud nako nga mas angay man sad nga padugayon ang relasyon kaysa sa pagpanguyab. Labaw na og pareho ra mo gibati. Let's see na lang nga what's ahead of us ug unsay dagan aning relasyon na. But for now, we are making of the best of ourselves to make this relationship work and valuable. Although bisag kami na, same raman gihapon among treatment sa usag-usa. O gipanindigan na lang dyan namo among tawagan nga. Maog pa. Kaya according to BJ, sige lang ma. Pohon mahatagan ranig justice atong pagkamama og papa. Unsa man kahani nga justice ihang pasabot. Anyway, bisan lagyo mi, he never fails to update and check sa kuha. And naay times nga dili siya makaduaw sa kuha. Nisabot rapod ko, kay layo sad biya mi sa usag-usa. He's always in my prayers and kanunay dyan anako siyang pahinumduman nga di makalimot sa pag-ampo. Isa panahon karon dili dyan masabtan ang mga panghitabo. Uso na kay ron ang encounter and dili malikayan nga mawori ko siya. Especially na siya sa first line of defense. Anyways, naaraman sad ko permi siya nga nag-support. And I just hope nga same pod siya darin ako. Dayon, mag-share lang pod kog mga happenings na mo din eh. Natoy one night, nga naara ko nagstay sa apartment, kani adto pod ang silingan nako nga bata, kay nagpatudlo siyang modules. Usually, naanad na lang pod ko nila nga moadto sa balay kay magpatabang. We were in the middle of answering when nakabati ko sa gawas nga murag na ay nanaygon. Sa kung nahuna, kasayo basad manaygon ani nila oy, motong gisugon ako ang bata. Ako siyang giingnan na, nga ihatag ning 10 pesos adto, nya ingna nga adto na pud sa laing balay. Pero may balik ang batog mingon, nga ti Charm, dili daw sila modawat. Mao to nga gipunan na pud nako og 10, balik 20 na tanan. Nahibulong ko nga nangatawa man sa gawas ug nabati nako nga puro jud mga laki og tingog. Taod-taod, nisulod si BJ nga nagsigi og katawa. Usay maglagot ko ni niya kay dili jud mosulti og muli ba. Gusto jud og kalit-kalit kanang makuratan jud ka. Moto ako siyang gipangutana, niuli man lagi ka. Tabag si BJ nga, Nikyas rami, gilaay mi dito sa kampo. Itanaw ko sa gawas na din siya mga kauban na tulo ka buok nga puro pasad mga batanon. Sa ako siyang ipangutana nga, kamong upat? Itando ra siya og miingon niya, manihapon sa mimabi, napay rice diya. Sumoto nga gipasulod sa namo iyang mga kauban. Nagkadaghan na jud ning mga bisita nako nga mga laki. Dili na nako panganlan kay wala man sud ko kailan nila ug wala man sad gipila ila ni BJ sa kuha. Naingon tong sa kasundalo nga,
Mayang gabi ma'am. Then mayroon tong laing sundalo pod nga dayon mi ma'am ha. Then mayroon tong ikatulo nga sundalo nga mayong gabi mama. Nakurat jud ko ato. Then mitubag tong usa nga Ma'am Roy, mayayay jud taan ni ron. Dahil nangatawa sila. Gisipatan ako sa kumata si BJ kay ano maning nagdala man ni siya mga kauban dere. Sa pagtuon niya sa kong apartment. Partihanan. Pero gipsagdahan na lang nako sila kay nagkugi man pud og lihok-lihok sa kusina ang tulo ka boys. Kay gipang gutom na ligi daw sila. Dayon niabot po ning silingan nako nga duha ka mga dalaga kay naghatod sa libro na ilang gihulman. Nakitaan man sa mga laki o nagsigi og sungog-sungog. Ako ginan si BJ nga mga bata para baning mga dalaga. Papuyuan na imong makauban diha. Matong giadto niya sa kusina og gingnan. Mga brad, ayaw to kay bawal. Basig ako'y mayayay aning mama. Pag human nilag kaon, nang lakaw ng tulo ka buok. In fairness pod kay nalimpyo og naghugas man pod sila pagkahuman. Then kami na lang nahabili ni BJ. Nakabantay siguro siya nga wala ko'y tingog-tingog niya sukad pa giniya. Umingan si BJ nga, nalain ka na ako ma. Sorry, wala magud ko intensyon nga paubanan sila dire. Pero naluoy manggod ko kay wala pa to sila ikaon. Mayong tao man sa to sila. Mitubag ra kog okay. Then smile na lang ko kay gimingaw ra ba ko ani unya magsapot-sapot pa jud ko. That night pod nakahisgot siya nga nakakuha siya leave sunod adlaw. Duawon daw namo ang mga bata. Tugidugay na sadbiya tong last visit namo dito. Sayo mi nagpahuway pod kay sayo naman pod ni siya mo biyahe ikaw ma. Pero before ana nagsige gihapon mig tabi. Kalas jud kay mig mga laway eh. Siguro mga 11 PM pa to kay mao pa man to akong paghigda jud human og scroll sa Facebook. Taon-taon nakadawat kog text ni BJ. Nahimuot ko kay naaraman unta siya sa sala. Nya ni arapod ko sa kwarto. Ingon siya nga. Ma, tapad ko ni mo diha be. Kay bisag uyab na mi. Pero ambot, naanad na lang jud ko nga di lang sa mi magtapad. Kausara di ay atong dito mi sa bukid. Well, bisan katong dito pa mi silang balay is kigkilid man mi kay ang mga bata man among tungan. An usa pa naglikay jud ko nga di sa mi matintal anang mga butang nga para ra sa mag-asawa. But I don't judge those people who practice such things. I respect them because we are entitled to different perspectives and views in life. And no one has the right to degrade someone because he or she did that thing. At para sa kuha, samtang mapugnan pa, pugnan lang sa char. Pero may reply ko niya, nga sige, ali dire. Pero before to na ako gisend, naglatag na kog bedsheet sa ubo sa kong kama. Kaysa tinood lang po, di isad mi kaigo sa kong katri, kay pang single person na jud niya. Pagsulod niya sa kwarto, nakatawa man jud ko siyang facial expression ay. Nakaingon gud siya nga, kalain ba niya? Then mingon siya nga, balhin dere ma, magtapad ta. Nakahinumdum nun kong ali nga perme jud to siya nga moingon nga tapad ta mama. Pero si A sa kong taparan kay damanunon lagi pod. Ug ako siyang giingnan nga nakaplastar na ko dere pa. Kapoy nagbangon-bangon. Moto nga nihigda na lang siya. Gisugo na ko siya papalong sa suga kay dool man siya. Moto nga nihigda na lang siya. Gisugo na ko papalong sa suga kay dool man saya ang switch pero wala jud na mina. Dili man sad gud ko katulog dayon og dili ngit-ngit maong nibangon na lang ko og gipalong nako. Paglabay nako siyang tungod, gibunlot jud ko sa kanahan ug perti jud nako ang kurata. Ug ako siyang giingnan, nabuang naman ko mapiyang kong bukton sa imong kalaki dom. Tapag si BJ nga, hinay ramang gud to. Nganong di man ka makigtapad nako. May pagsapayag na lang dayta mga tulog, kay magkatapad pa ta. Nagkatawa na lang ko kay nakahinumdon pod ko sa akong na-experience dito sa bukid. Nihigda na lang ko dito ug wala na lang ko nagsupak-supak. Pasensya na. Kiat lang pod gamay. Mingon si BJ, ay good kahadlo kay di man sad ti kapugson. Nakasense jud ay siya. Pero we'll see og hantod kanus aka makaantos diya. Wala siyang gingnan nga mauman ka. Mitubag si BJ, kamong mga babae ba kay makigtapad ra gani ming mga lalaki. Bastos na dayon na sa inyo hang una-una. Medyo naulaw ko ato da. Sensya na.
advance lang may mag-isip. Napato siya gipang yaw-yaw pero nalimot na ko sa uban. Pero kani ang dili jud, ingon siya nga, tudloanan pati ka ma, kay kabalo ko nga wa pa kay nakatunan. Aw, sana all expert. Usapod sa rason nga nung di kay ko ganahan magtapad may kay ambot, dugay jud ko katulog. Unya siya, bag-uhay palang gani muhigda inihagok na. Pero ambot lang kaha og maanad na ko, basin mausobra. Hantod naka-leave na siya og early minibiyahe padung sa mga bata. Pero before ana, nanagid mi silang amahan og nisugot raman pod. Nakasuroy jud mi atong adlaw pero sa mga limited ra nga places kay restricted pa man ang uban nga suryanan. Hapon na minibiyahe pa uli. Gipangkapoy siguro ang mga bata kay nakatulog sa sakyanan. Nibalin ko sa backseat kay gialalayan nako ang mga bata kay aron makatulog og tarong. That time pod nilakaw pa si BJ kay nag-CR. Pagbalik niya giingnan ako nga diri ra ko sa loyo kay nakatulog ang mga bata. While on our way, nikalit na siya guno. Naibulong pud ko og ngano, dayon niingon siya nga, balin sa diri sa tubangan ma. Laina kayo ani ay, mura man kog family driver ninyo. Sa baka lang na sa Ace, inya ipahigda ra na si Alid niya. Sa moto nga nibalhin na lang pud ko sa tubangan, og gisabak na ko si Ace, og iyang ulo na asa kong dughanan dapit. Pariyabayag, bugat-bugat naman dyan ning bata. Medyo naglisod jud. Dayon layo-layo pa mi sa mong ulian. Wala ko kabantay nga na-unbutton di ay akong blouse. Dapit jud sa kong dughan. Kay maoy nagunita ni Ace pag alsa na ko niya ang nakatagpiyong pud ko. Pero si BJ kay nakabantay, kimiingon man na siya nga, ma, nakita naman na imuhang bra. Pero wala man sad noon ko'y gibati og kao ato kay na-feel man nako ang concern sa iyang pagkasulti. Nahuman ra sa damong lakaw. Human niya hatod sa kuha ni diretso na siya sa kampo nila. Nagsunod tong adlaw nga uli si BJ sa apartment. Naanad na lang pud ko nga maghinuwat niya. Feeling wife na jud akong gibati ato. Nakinumdum na lang noon ko nga niadto kog eskwelahan adto, andidto ra ko sa cubicle na ko nag-stay. Timing pod siyahang pagtawag. Nag-story-story may kadyot, and then pag last niyan ako niya nga, sige pag-amping diha pa. I love you. Ginero to nako kay naaman ligi tayo mga kauban. Tubag si BJ nga, ha? Unsa ma? Tubag ko nga, sus oy, kabungol jud. Then may tubag siya nga, ha? Unsa lagi ba? Ako siyang giingnan, ingon ko amping og I love you. Dabundak jud noon ako pagsulti. Gipanglingi noon ko sa akong mga kauban. Og mitubag si BJ nga, ma, wala na jud ko'y mabatian. Weak na goro ni akong signal, i-off na lang ni ma. Panalagsan na lang ganita mo yung nag-I love you, di pa dyan madunggan. Then one time ato, nanumbay ko kay kinilaging layuan ta usay sa apartment. Maadto ko sa silingan ako. Makichismis og makikaon. Sa tinod lang, malingaw jud po kog tabi nila maski puro naniminyo silang ate ug ako ray dalaga. Pero open-minded man sad ko og nakasabot ra ko nila. Nay one time ato nga naghisgot-hisgot lagi sila anang kuhit-kuhit og kadlawon. Pero normal raman daw na sa mag-asawa. Basta kay grabe jud akong katawa kay aligri man kay sila mo dalag istorya. Well, sige sila gisgot anto. Naka-remember noon ko kadtong nagsige pag uli si BJ. Night time ato nga nihonghong siya og, ma, pwede. To be honest, wala jud ko kagets unsa to nga pwede iyang pasabot. Wala rasad ko ni tingog ato kay gikapoy sad kayo akong katawang lupa ug katulgon pa ko kaayo. Karon pa ko nakarealize nga mao dayto iyang gusto. Ang kanang it takes a man and a woman and one magic moment to know they are in heaven. Handa. Bitaw, makabantay naman ko ni BJ nga murag gusto na gyud siya kay naay mga times nga dili niya i-vocal. Pero magyats man sad nako tungod sa iyang mga lihok towards sa kuha. Maybe gitrayan ratali ko niya kung mobigay ba jud ko. Dili man sad ingon nga pina-innocent effect niya ko kay kasabot naman ko anang mga butanga. Usahay pod na alang joy times nga hinay sad akong radar. Open man sad ko anang mga butanga, but for now I have my limitations. Lisod na basin og masipyat maka-rehearsal na noon mi sa pang honeymoon. Unya free trial radi ay antanan.
Ngan pasong silingan, madamage ang dughan basta dili lang ang bugan. Funny yet my point would be. Pero grabe dyan yung kabuang ko mga silingan, kay gi-advisean pa ko nila nga sawayan ko nun ako ilahang teknik. Isados ko nun ako ikagabi si BJ. Magsuot daw ko mga daring na sanina, ug kung mura na ganig ni bigay na, anha na daw nako putlon ang excitement. Tanawa, di ba kay magubot jud mo? Magubot sa kalipay. Nagsige na lang jud ko katawa, kay lahi ra jud no bastag mga minyo imuhang katubang. Hanapod to'y usa ka silingan namo nga nag-ask og minyo na ba daw mi. Pero gitubag sad sa kung isa ka silingan og dili pa na siya minyo. Wala pa nay anak pero naa na gipa-breastfeed. Dayon nangatawa sila. Pero kasabot ko nga nailaing meaning atong iyahang giingon, pero mukatawa raman sad ko. I know this is something malicious and not suitable sa mga bata pa. Maong pasensya but siguro naaman say mga mamshis na din. Anyways, nibiya na ko ato nila kay ting baby time na to namo ni BJ. Then one day, niuli si BJ og not feeling well inyong papa. Sa new protocol nila, bawal padyutihon kung nagsakit ka, bali mag-isolate or home quarantine sa. Sa new protocol nila, bawal sa padyutihon kung nagsakit ka, bali mag-isolate or home quarantine usa. Pagabot niya sa apartment, ni diretso dayon siya ingon ako nga, ma, hikapagod ko. Init kayo ko. Medyo init should bitaw siya, maong gi-check na ko iyang temperature. Nagnayo siya hilanat kay 38 man. Siguro tungod po to siyang upo og sipon. Sa ko siyang giingnan, nga pahuway adto sa kwarto pa, kay magluto sa ko para makakaon ka. Nitupkar na pod ako ang pagka-feeling wifey. Nakahuman rasad ko og luto o giagdanan na ako siya gaon, pero giingnan usa na ako siya nga. Wala man kahana mawala imuhang panlasa pa. Mitubag siya nga, dili ko sure, pero patilawad ako ma. Naliki ko ba yun? May gani kay iyahang gisumpayan. Sa imong giluto ba? Pero double meaning dito para sa kuha. Samot na kay nagsige na lang yun siya katawa. After ato, natulog siya balik. Pero nag-monitor gihapon ko siyang temperature. Nakabantay na ko niya nga sakitin naman noon, human nga ma-vaccinan. Nigawas ko sa kwarto, mga alas 10 na siguro to, kay gigutom ko. Naman sa'y biskwit na bilin sa lamisa, mao na lang ako ang gikaon. Well, sigog kaon nakaratan ko niya kay naa naman sa kuang likuran. Nisunod po dayo gawas. Nautana siya, unsa na imong gikaon ma? Wala ko nakatingog kay nag-ingkib pa ko sa biskwit akong baba og nagtaklob pasad ko sa sudlanan. Niatubang ra ko niya kay gipakita na ko nga biskwit akong gikaon. Pero wala jud ko kalikay siyang gibuhat kay niingkib po siya sa biskwit nga naa pa sa akong baba. Nagtotal ito siya nga gi-invite na ko siya pag-ingkib. Maong nipaak pod iyahang naingon. Moto nga nisamot na noon og kalami. I mean, nitamis naman ang lasa sa Ribisco crackers. Human ato kay nabusog ming duha. Kaluyan wala man pug ko natakdan siyang sakit. Ligon-ligon po day kog panglawas, buyag og salamat kay Lord. Gipabalik na ko siya sa kwarto para makapahuway kay init man gihapon siya. Wala man gihapon may ubos iyahang hilanat. Sa salar ko ato nagtambay kay namilo ko sa mga gipanglabhan ako. Dahil nigawas po siya. Nitapad siya na ako. Dahil nihigda sa sofa o gaunlan sa kumpaa. Ako siyang gingnan. Adto sa kwarto pa kay na ako'y gibuhat. Hintubag siya nga. Hilutas akong ulo mabe. Kay labad kayo. Sa moto nga gilot-hilot po na ako. Hangtod nakatulog siya. Medyo naghawoy na to kong paa. Maong gipukaw na ko siya kay mamalhin mi sa kwarto. Pero mayon siya, nga ari na lang daw siya sa sala kay mura daw siya malipong igbarog niya. Motong dito na lang mi sa sala natulog. 2 days siya nga nagstay sa apartment usa nakabalik og duty. Okay naman daw iyang paminaw, maong mo duty na siya. Napuntoy adlaw nga murag ako na pong lawas ang nagkagidlay, murag gilaay ko, ana stress ko nga wa ko kasabot og ngano. Nadyo'y mga times no nga di ta kasabot sa tong kaugalingon. Mong nihanggat ko ni BJ nga mag-camping me kay naman ko'y nakita sa Facebook nga kampinganan nga duol-duol rasad sa mong gipayan. Ambot ba nga ganahan jud kog camping-camping since college pa jud ko ani.
Nisugot man pud siya kay ganahan man pud ni siya gi-refreshments. Sumoto, nga niuban pud nako ang duha ka close friends sa school ug kauban ilahang mga biochemistry. Nagpa-reserve na sad may tulo ka tent dito. 3 PM namin ni BJ nakagikan kay gihulat pa man nako siya kay naglisod pa intawon og pananghen maong gipauna na lang nako ako mga kauban. Well, nisaka na may padulong sa camping site. Ambot ba kay wrong timing yun to, kay gibati jud ko nga kayon. Unya, layo-layo pa biya ang site. Pero dili na jud ko agwanta maong ningon ko ni BJ. Nga pa, kahiyon ko. Tubag siya nga, di na jud na mapugngan ma. Tubag ko nga, di na jud pa. Kabuthono na jud akong pandog. Dami si BJ, masugot makakama nga diha ra kadapit mangi. Pagkita na ko siyang gitudlo, my goodness, kay libon kayo, basig na ay bitin dito. O, siyang giingnan, paoy, kahadlok po diha, basig na ay mananap diha. Moto nangita siyang pwesto, may gali isunahan, kay naman di ay balay-balay, dito may nakibanyo. Dili siya CR nga tinarong, pero bahala na, basta kay nakapangihi ko, o insakto nga na ay tabon. Wala na dyan ko gibatig ko, ato, importante makaihi ko, kaysa makaihi ta sa pants, o sa oras. Then mayon si BJ, nga sure na jud mga nahuman nakabasin abot na to sunahan ha kay kalibangon na pud ka. Nagkatawa na lang jud ko. Moto nang lakaw na may human pasalamat sa tagtungod. During sa mong camping, buwag-buwag mig pwesto kay syempre isig dala man lagi og mga bebe. Didto ra pud mi tungod sa mong tent nagstay. Ninit man sad ang hangin, ang dili same sa una namong gyadtuan nga grabing tugnaw. Nag-isig himo pod mig bonfire nga gitagaan man mig kahoy sa tagiya sa site. Nagtapad rami ni BJ ato og busy po siya nga sige gisugnod para mo kalayo. Well ako, nag-scroll pod ko sa Facebook kadali. Then nagpost akong friends sa FB og photoshoot nga murag ga camping pod talit sila. Sige pakita na ako ni BJ, ka-cute man gyud sila kitaon. Ako siyang giingnan, tanawa pa. Cute kes lang duha no. Then tubag si BJ, ganahan ka mo yung anata. Mitubag ko nga, ingon ani atong prenup pa. Ambot, o dito na ako tuyo og sulte, pero unsaon taman nga mao may nigawas sa kumbaba. Si BJ kay ni katawar. Ug mingon siya, sure na day ka nga ikaw akong pakaslan. Nya kansyaw jud kay ang katawa. Na slightly offended ko ato da, maong wala na ko ni tingog. Then mingon siya, paspas tood ko ma, pero mas paspas man na ka. Sige riyapon siya gatawa, maong nangita jud kog unsay akong ikabaos. Ug ako siyang giingnan, o sa bagay, basin maka-photoshoot ra ko ani, pero ngadto sa laing laki. Handa, nihilom lagi ang amaw. Ako siyang giingnan pa jud nga, i-save ko rin picture para reference na ko po. Pero na-shock jud ko kay gibunlot bitaw na niya akong cellphone. Unya, kit siya dito sakop sa tent. Hintawon. Kaloy sa kong cellphone, naka-home credit pa biyato. Medyo nakulbaan ko siyang upuha. Makauli man siguro may anig pinakalit. Ang inyong mama nagsigirag panladok sa laway og way tiyong-tingo. Kumayon si BJ nga, idala ko ni mo dire o niya magsulti-sulti kay nga na. Tubag ko nga, nag-joke ramang good ko. Dan may tubag si BJ, nga joke raman po tong ako Nya nga naman kaani nga bikil man mi. So kinsa may angay sa danani. Siya ba or ang joke niya or ang kantsaw niyang katawa. Pero kay love man ninako siya. Sige, bonus na lang. Awkward kayong kahilom namang duha pero tataod siya raman gihapon na niyon na ogtingon. Yun siya nga, gitugnaw pa ka ma. Kay pakusga ni natong kalayo. Itubag ko nga, sakto ra na pa. Ikaw, wakatugnawa. Wala biya ka nag-jacket. Itubag siya nga, okay raman ang kabugnaw. Isbog da rin. Nirog po rin tawon ko. O diba? Ingon ana rami. Murag wala rin nahitabo. Just nothing. Dali ra kay may maka-move on. Niya parehaming duhangan nakagit over dayon. Siguro hapit ato 12 AM usa mi nanulod sa tent. Kinihanggat naman si BJ nga manulod mi. Kay katulgo na daw siya. Himala kayo kay usually ako may permi muna og hanggat niya. While higda na mi, nikalit na po siya ingon nga. Sakto jud unta aron nga ma-Versace on the floor ka.
nagkatawalan jud ko. Kay nihimuot man jud ko usahay aning iyahang mga wordings jud ay. Then mingon siya pod nga ganahan jud ko si mong katawa kay sexy paminawon. Tubag ko nga ang katawa ra di ay. Tubag siya nga saksim po di mong likod. Cute kaayo ang mga dimples ubos sa imong spine. Hala, nawindang jud ko ato. Okay, fine. May pag-asa ang front view. O siyang gingnan, huy, ano kay bawman ka? Mamuso ka no? Mitubag si BJ, nakita ramang good ko katong natuga. Nawalis man to imong sanina. O tanawa ra. Ang niingon nga katulgo na daw pero nagsigi pa di ugyaw-yaw. Until nihisgot bitaw na siya nga, ma, ingon dito kong kauban nga mura daw kag si Barbie Forteza. Perte dyan na ako buwaka ko katawa. O kasabot ko malipay bako or mahiubos. Kiniyang mga amigo usahay maglibog ko o gi-compliment bako or giyaga-yagaan ra. Magkatawa na lang jud ko magunahuna. Barbie siguro magtalikod pero gatubang siya nakdayog no. Kauban ra jud ni si PSP ba nga pariti sa picture puriyagaba sa personal. Then ako siyang giingnan. So, bagay jud tang duha pa. Kay mga artistahin day tag no. Tabag siya nga. Bitaw ma. Mura kag si Barbie. Pero kadtong stress na Barbie. Na, kaway himuslan badayo eh. Nahimot judon ko pagayo. Nangatawa na lang mi sa mong giskutan. Di na lang jud ko mo describe sa mga itsura kay basin maglabad inyong ulo. Then medyo sakit po to akong likod. Ako na lang gipang hilot-hilot siya hakadali kay murag dugay-dugay na kong wakapahilot. Ako siyang giingnan na, ay isa pa, hiluta sugod akong likod kadali be. May nalang maibanan ang panuhotan. Gihilot po niya kasumurag sakit-sakit siya diyang hinilutan. Huwag ako siyang giingnan na, hagay pa, kasakit ba ito? Hinahinaya po. Then hubong ko kinikatawas. Ay palabig kusog si mong tingog ma. Gihinin na lang po na akong tingog kay basin po bitaw mabatian sa pikas tent pa. Unya lainon ang sabon. Sumoto nga sayo kay minang mata kay kitaon lagi daw namong sunrise. Unya kay napakyas man kay nagsubo man ang langit. Way adlaw migawas. Maong nanguli na may atog sayo kay basin maabtan miguan. Lisod ibaktas kay lapok unya dangog na kayo ang giana. Then apod to'y time nga na birthday mi ni BJ sa mong silingan. Kanawang jud na mo kaon. Bitaw, gi-invite man sad mi pero kami man sad. Wala man say laing tao. Kay bawal pa biya gihapon ang gatherings. Pag man nagkaon, nagpabiling gihapon ko sa lamisa, kauban silang ate. While si BJ, naana sa sala, og naghagwa-hagwa sa mga bata ang anak nilang ante. Diningon silang ate nga, day, tanawa si BJ, hilig dyan siya mga bata, no? Tubag ko nga, malingaw man siya hagwa-hagwa. Tubag silang ate nga, himanggaon dyan siya bata, day. Tanawa si Kay, ilahon biya nagbata pero ni duol raday ni BJ. Bitaw pod, and while sa ako di kay to hapit mo duol bata. Mingon si ate isa nga, nilut ang laki nga himanggaon og bata. Kay lami kay na mo higugma pero luoran lang. Kuyawan pod biya ta aning himanggaon og bata. Kay basin paliwatan ta anig usa ka dosina. Hinoon, dagdag pogi points naman dito na akong pagkahimanggaon ni BJ sa mga bata. Pero ang pagkaluoran, murag hapit-hapit yun. Pero madala raman og lambing-lambing. Tiniyon si ate nga, day, di ka matintal ni BJ kada gabi. Sos, papabol kayo. Nagkatawa na lang jud ko. Gipan nagnasaan man guro ni nila si BJ. Tinmingon tong isa ka ate na ako. Nya day, gibuhat na to nimo ang teknik, gitudlo na mo nimo. Kay dugangan pa to na mo. Nagising na lang jud ko while sig paminaw silang mga istorya. Ingon to si ate pod nga, basta day, maoro dyan ni akong ma-advise nimo. Leave it to the expert. Tubag ko nga, i-compile na nako inyo ang mga advice te. Galibog na gali ko kung sa unahon nako, basin dunganon na lang ni nako tanan. Pero gara-gara rato nako, gitabayan na sad nako sila. After ato namalik nami sa apartment, then while namin sa kwarto, naingon si BJ nako. Unsa to yung gistoryahan ganina ma? Sige lang mo katawa. Tubag ko nga, mga yaga-yaga ragod.
Wala man pod siguro ni siya nabatian, kaya wala naman pod nagsukit-sukit. So motongan ako gikuha sa cabinet ato. Unya, nagtaka ako ato kadyot, kay naunta ko isulti niya, pero nakalimot ko unsa to. Sa dihang, ni duol siya nako, unya ni bakhag og kalit. Sa tinuod lang ganahan ko sa ing-ana nga lambing. Tubag ko nga, unsa naman sad imong gimama diha? Itubag siya nga, mura man siguro nagkasakit-sakit ko ma, kay kuwang ra ko sa kuan. Dahil nagkatawas siya. Itubag ko nga, kuwang rakas dapog. Paghilom BJ kay nagsakit-sakit ka, kay wala kay inom-inom og vitamins. Kuwang ka sa vitamin C daw. Tubag si BJ, nga vitamin C lagi ma. Vitamin charm. May sumpay oy, pero pwede na rin. Dala ko siyang gingnan, inom og daghang tubig pa. O niya apilig pag-ampo aron malikay ka sa sakit. Advice to na ako niya from the bottom of my heart. Ano si BJ nga, naglambing ramon ta ko, pero di jud ka madala sa akong careless whisper da. Nagkatawa na lang ko ato, ako siyang giingnan, nga katog nagsayo pa kay mga adlawon para makagbiyahe ugma. Then mitubag siya nga, kawutas akong likod mabe, aron makatulog kog kadali. Naana po taning kawat-kawat sa likod, unya ako rabay makatulog kadugayan. Pero before siya nakatog, giingnan ko niya nga mobalik kami sa Visayas mga sunod adlaw. Bisan kadyot kay muduaw da siya siyang ate ug mama, an para sa daw mapila-ila ko niya sa iyang ina. Kay dugay ra daw sige ingon nihang mama nga, BJ, dala na si Charm dere, kay basin makatabang po daw ko sa recovery siyang ate. Ma-pressure man po tayo. Ang isa pa, nakaila naman di ay ihang mama sa kuha tungod sa mga photos sa Facebook ang ipang-upload sa iyang ate, katong wala pa siya nakasakit. So haba ng hair sa inyong mama. Maayo lang unta og ma-realize ni. By the way, good news, kinaginahinay na og ka-recover akong friend with the help sa iyang auntie nga na friend nga psychiatrist. Medyo gasto lang jud sa medical treatment niya, pero giampo na lang jud nako nga unta continuous iyang recovery. Ninot lagi unta ubanon ang mga bata, kaso murag lisod jud ipananghid sila nga mahal. Labo na ron nga pandemic pa. For sure dili mo sugot nga itabok-tabok na mo silang ali og ace. An kung mamugos sad may makuyawan ko kay basin maabot na pod mi sa point ka magkagubot na sad. Di na ko gusto mo experience og ato nga panghitabo. And also, mohapit na lang po daw mi sa among balay. Human og bisita sila kay makigila-ila siya tinarong nilang nanay og tatay. Na-touch pod kunuhay ko. Pero nagduduha kog muban ba kay intawon way budget inyong mama. Moong giingnan ako siya nga wabi ako'y extra dere ba. Pwede after payday na lang. Patingon siya nga ako ray mo bayad sa ticket na to ma. Nakawaw na lang jud ko. Pero maikog man sad ko nga siya rin mo gasto tanan. Maong giingnan na lang nako siya nga ako na rin mo bayad pauli na mo. Moro gud untang kwintaha. Pero at least ba nga naa kunuhay ko'y ambag. Magamit na sa ning budgeting skills na to ron. Mahimot na lang ko sa mukahimta nga pareho may taga Visayas pero nag-abot mi sa Mindanao. Makapangutana na lang ko nga what if naara mi sa Visayas. For sure walay kami, kay lagyo gihapon mi sa Sagusa. Ang base na nasad ko sa Manila ron, kay mauman unta ako ang first choice nga lugar nga ako applyan. At timing sad to nga nagabot-abot ang trabahoon na ako sa eskwelahan plus nag-enroll na sad ko og masteran. Busy jud permi akong adlaw pero dili man sad ko kalimot og update ni BJ. Kay mo text man jud na siya nako og, ma, medyo busy jud mi ron, daghan miglakaw. Pero i-update ra gihapon ti ka ha, og dili na busy. Likewise, maingon man sad ko siya hang, busy jud ko ron ba? Sige lang, update lang ti ka. Dili pasabot og busy na kay kalimtan na lang ang usag-usa. Still, dili man perfect among relasyon. Kay naaman sad may mga lapses and ay times nga magkalalis mi. Pero, dili siya ma-pride na tao. Mga whatever conflict we had. At the end of the day, mas settle ra jud na. And mas maayo man jud nga ipa-feel sad nato nga appeal sila sa tong priority. Although, dili sila top, at least naa sila sa list. Nagkasabot naman sad may ni BJ sa nature sa mong trabaho. Isig sabtanay lang gud. Makaya raman ang tanan. In addition, I just wanted to share this view before nagkakami ni BJ. Kita mga tao na biya tayo standards and honestly say man mi ni BJ. Kaya unang impression niya sa kuha kay wala lang. Wala siya na-attract or something.
While ako siya I admit attracted ko niya but he's not my standard. Kanang attractive siya but not my type. Ingon ana ang dating ni BJ sa ko. But love will find its way yun nga ma-develop ra mo sa usagusa. And love really takes time. Bonus na lang jud ay ng itsura. What matters most is fall in love with the character of that person. Physical is optional but character is a must. And sa relationship na mo, dili man sad kilig permi. Mura raman gihapon mig amigo. Si BJ po, dili man sad siya romantic nga pagkalalaki. Wala pa man gani ko kadawat og flowers gi kaniya or any material na butang. But what I appreciate most about him, kay iyang effort ug security nga gipa-feel sa ko. Our relationship is imperfect, but we are working it to be better. I have standards biya when it comes to relationship. Mong ganahan kong mature nga relasyon. I rarely believe on destiny. Kaya I know everything happens for a reason. Just trust the process. If ever dili man magkakami at the end, well, he will always be part of my life. Ug dili gani mi magdayon, mag-confess gihapon ko dinhi kay magpatabang ko ninyo gahanting aning lakiha. Kay kahibalo ko nga mas daghan pa mogbala. Bitaw, kidding lang. And guys, may I remind this. Ang tinuoray nga gugma wala dyan na sa sundalo or naka-MIU or unsa pa ng mga profession diya. Ang tinuoray nga gugma naadjud sa tao nga makasabot nimo. Tawat ka og unsa ka. Naka-appreciate og kontento sa mo. Ug ang tao nga naay dakong respeto sa mo. Dili basihan ang estado sa ilang pagkatao, kundi ang ilahang clear intentions sa mo. A beautiful love starts with a good man or woman. Mark this, guys. Feel na lang nako ang pagka-Imelda ani. Mayuntag himuon pod ko niyag tulay gikan diri sa Mindanao padulong sa Visayas. Sama sa paghimo ni Marcos og tulay from Leyte to Samar. Pero syempre char. Kutobra na sa kondom ko. Bitaw to my BJ. Pa. Thank you for all your tender, loving care and support. Thank you for making me feel like a queen. Surrounded by 104 million troops and extra brave soldiers. Thank you for the first time we've always shared together. Fiery salute to my one and only son who's getting hotter day by day. Winky salute to my one and only drop dead Papa Boy. From your first lady. As napi salute to everybody nga nakasubaybay aning akong sugilan. Maybe din hinalajud ko taman kay daghan na kog buhatonon. For now, focus ako sa akong school og sa masteral na ako. If ganahan mo nga response ni BJ, akong itry og mogoba siya. Wala ra ba siya kabalo sa akong gipang buhat? Pero nami convo sa messenger, which is mahulog na lang dito siya nga response. If naay time, ako tong ipang screenshot kay kapoy naman og title. Pero depende gihapon og madawat sa admin akong ipang-send. Anyways, pahuway na ta. Anihin na lang ko taman mga anak shoes. Manginabuhi sa mission yung amahan, kay Aro na ay ikapalit bugas. Daghan pa'y mahitabo, so savor the moment na lang ninga mo. Daghan kaayong salamat. God bless us all. Charm.